Maing buntag sa atong buhi nga Dios o kanatong tanan. So nagmadasigon o nagmadaugon ba ta niining sulod sa semana? Amen no. Salamat nagidasig jud ta sa Ginoo sa iyang pag nga iyatang gidala dire karon niining sayo sa kabuntagon aron makaalagad og makasimba ta kaniya. Sa dili pa nato usugdan, akong ihatag ang offering prayer ni Brad Serapin. Magamputa atong dulo ng Dios sa bugos natong kasing-kasing. Mangayo tagtabang niya nga siya dunay pagabuhaton sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amahan nga ato nga Dios, Dios ka nga manluluwas. Nining sayo nga kabuntagon Ginoo, salamat sa maayong panahon Lord. Thank you so much Father God, this wonderful day. Thank you so much Father God for your goodness. Lord, nining takna sa sayo kabuntagon Ginoo, ikaw magapamuhat nining among taliwala Ginoong Dios. Duha o tulo ka nga magagatigom Ginoo ana ka. Lord, omniscient, all power ka Ginoong Dios. Present ka sa tanan nga dapit Ginoong Dios. Hallelujah Lord, ang imong kamot hataas ang imong gugma malalom pa kay sa kadagatan Ginoo. Nining sa iyong kabuntagon Ginoong Dios, panalangini ang bawat isa sa amin Panginoon. Ang among silingan Ginoong Dios, ang among loved ones Ginoong Dios, ikaw magapahumok sa ilang kasing-kasing Ginoong Dios. Among silingan Ginoong Dios, makaila sila sa imong ngalan, makaila sila sa imong gugma, makaila sila sa imong pagkamaluluyon Ginoong Dios. Ikaw Ginoo ang Dios nga among gisaligan sa among mga kinabuhi Ginoong Dios. Panalangini usab kutob sa maabot sa tingog social media, sa radio o sa social media Ginoong Dios, sa Facebook Live, Lord Jesus, kami nangandoy nagtawag kanimo Ginoong Dios. Ningon ka sa imong pulong Lord, kinsa katong magatawag imong pagapaminahon. Tawagon ka namo Ginoong Dios kay nanginhanglan kami milagro Ginoong Dios. Thank you so much Father God, this wonderful day. Thank you so much sa bawat isa sa amin Panginoong Dios. Salamat sa oras na ito, kayo po ay mamuhat Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Check. Check. Kay may buntag ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong kabuntagon? Amen. Maayo gid kaayo mga igsoon kay gidalata diri ni Lord nga safety. Amen. Gidalata diri ni Lord nga maayo taglawas. Gidalata diri ni Lord nga wala tay gipang bati. Amen. Gawas nun ta nga mudaig musimba sa atong buhi nga Dios. Unya may buntag usab sa nagsunod sa atong live streaming. Ang Dios magapanalangin. Salamat sa inyong mga kinabuhi nga bisan sa nagtan-aw ra mo pero tuuhi igsoon nga ang Dios mamuhat karong adlaw. Amen. Hallelujah. So, kung mahimo igsoon atong awitan ng atong buhi nga Dios, maglinamanuhay ta. Nya nalipay kog dako. Nya ipakita po ng mga panagway nga kanang malipayon. Amen. Kamao nay gusto o gihulat ni Lord
nga makita niya ang iyang mga kakatawhan nga malipayon, nga naghiusa, nga nagdaig ug nagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So atong ihatag ang pinaka the best sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios. Excited na ba ang tanan? Amen. So bisan sa tibuok semana, kanang sa mga kabisi, kanang sa pagsangkap sa atong mga panginahanglanon, pero glory to God nga karon ni ata, karon ang adlaw nga ato na po siyang pasalamatan, ato na po siyang daygon, ato na po siyang awitan, kay tibuok semana ang Dios nagsupply kanato niya ang iyang gipangayo karon ra jung adlaw. So ang Dios magabless sa matag usa nato nga ni-respond ta isip nga mao ni gihulat ni Lord sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Hallelujah. Og atong awitan, og atong lamanuhon ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ingon dia dalipay kog dako. Amen. Yes, Lord. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios adunay panaghiusa, panagbingkil kalimtana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios adunay panaghiusa, panagbingkil kalimtana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios magkahiusa. Yes, Lord. Nindot kayo ang awit sa karon mga igsoon. Kaya naingon diha, kung ang tanang anak sa Diyos magkahiusa, mga katawhan sa Diyos nga nagdaig, nagsimba kaniya, malipay ang atong buhi nga Diyos. Amen. So mga igsoon ko sa Ginoo, atong ihatag ang atong hunahunag, kasing-kasing sa atong buhi nga Diyos. Tugutan na to igsoon nga si Lord maoy mususi sa atong kasing-kasing ug una-una mga igsoon ko sa Ginoo. Kay ingon ang iyang pulong, ingon siya nga Dios. Ingon dia Jeremias 17:10, ingon dia nga ako ang Dios nga nag-usisa sa kasing-kasing ug una-una sa tao mga igsoon. So walay tao nga makasusi sa atong kasing-kasing ug una-una mga igsoon ko sa Ginoo kung dili ang ato ragyong buhi nga Dios mga igsoon. Unsa may mga challenges sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon, ihatag iduol na ngadto sa atong buhi nga Dios kay naa siya nga nagtan-aw kanato mga igsoon. Amen. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Among gi-welcome ang imong balang spirito, Lord Jesus, nga mamuhat ka amahan sa matag usa na mo ka kinabuhi. Niining upat ka suok ni imong balay alampuanan, Lord Jesus. Kami nagatuo, Dios, nga naa ka amahan, naa ka, Lord Jesus, naging uban ka na mo, Lord Jesus. Kay matod sa imong pulong Ginoo,
tigom nga naghisgot sa imong ngalan. Niya ka sa among taliwala, Lord Jesus. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Ihatag ang imong kasing-kasing hunahuna nga sa tong buhi nga Dios. Mga igsoon, hiklin ang unsang may mga langyaw nga hunahuna, Lord. Atong tugutan nga karong orasa si Lord mabuhat ka nato. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, yes, pukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako Ginoo. Yes, Lord. Susiha, susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, yes, pukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako Ginoo. Punon mo ani ako Ginoo. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkagos ka namo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkupot sa among tagsa-tagsa kay kinabuhi, Lord Jesus. Sukad pa kani adto, Amahan. Hantod karon, Amahan, niya kami, Lord Jesus. Tungod na sa imong tabang, Lord God. Tungod na sa imong pagkupot kanunay sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Kay kung wala ka o Diyos sa among kinabuhi, wala o wala gid may mahimo. Kung wala ang
ang imong tabang, Lord Jesus. Wala gid mi mahimo, Amahan. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagpanalangin. Salamat, Lord, nga takos ka, Lord God, nga daygon, Lord God, sa mga tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi, Lord God. Takos ka, Ginoo, nga bayawon, pasidunggan sa tibok na mong kinabuhi. Yes, Lord. Yes, glory. Thank you, Jesus. O sa sa atong mga pagdaig, niingon ang pulong sa Ginoo diya sa Salmo 150. Niingon ang pulong sa Ginoo nga dayga ang Dios diha sa templo. Amen? Iyon siya, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Niingon rin sa 2, dayga siya tungod sa gamhanang mga butanga iyang gihimo. Dayga siya nga magkagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor o panagsayaw. Amen? Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Dios! Hallelujah! So ato siyang daygon, mga igsuon ko sa Ginoo, pinaagi sa mga instrument o pinaagi sa atong mga tingog, atong ihalad ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang tanang mga gininhawa, andam na bang muday kung musimba sa atong buhi nga Dios? Hallelujah! Amen! Thank you, Lord Jesus. Ang mga Kristiyano, andam na ba kita? Ang andam mo senggit o praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Ilundag, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano, yes Lord, na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo, magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Ipuri, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo sa Panginoon.
The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. The Lord our God is good. Amen. The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. Hallelujah. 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 Ang atong Diyos maayo. Ang atong Diyos maayo. Yes, Lord. Ang atong Diyos dako. Ang atong Diyos buotan, dili mausa. Ang atong Diyos maayo. Ang atong Diyos dako. Ang atong Diyos buotan, dili mausa. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Yes, Lord God. Salamat, God. Nga among kusog, among nahatag nga kanimo, O Dios. Amo pa jud kang awitan, O Dios. Amo pa jud kang simbahon, Lord God. Salamat, O Dios, sa imong pagpangga kanamo, Lord God. Matud sa imong pulong, O Dios, imo kaming gipangga, imo kaming giamuma, Lord God, imo kaming giatiman, Lord Jesus, imo kaming gisangkapan sa tanan, Lord, aron kami moalagad kami nga anak kanimo, Lord Jesus. Walay rason, Amahan, nga dili kami kaalagad nga anak kanimo. Ikaw ang Diyos tag-iya sa among kinabuhi, ibin sa among gininhawa, tibuok na mong pagkatawo, Lord Jesus. Ikaw ang tag-iya, ikaw ang magbubuhat sa tanan, Amahan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong dako kaayong gugma dinih kanamo, Amahan. Gibangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, ikaw, pagasimbahon og alagaran ko ikaw. Yes, Lord. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimbahon og alagaran ko ikaw.
Gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Yes, Lord God. Sa bisan asa pa ngalan mo'y bayaw ko, labihan ang grasya mo nga gikahatag ka namo. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw, pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo'y bayaw ko, labihan ang grasya mo nga gikahatag ka namo. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw, pagkasimbahon og alagaran ko ikaw, pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Yes, Lord. Yes, Lord, wala kami laing simbahon, Amahan, kundi ikaw lamang, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong naghingapin, Lord God, nga mga panalangin ug bisan pa ang imong grasya, Ginoo. Thank you, Lord Jesus, nga maoy nagtudlo ka namo, Lord God, saong pagkinabuhi nga matarong diya sa imong atubangan, Amahan. Yes, Lord, salamat kay Ginoo sa imong gugma, Amahan. Ang imong gugma dako kaayo, Lord Jesus. Gugma nimo, Lord Jesus, nga naghingapin diri sa among mga kinabuhi, Amahan. Imo kaming gipakamatyan dito sa cross, Lord God, para og alang ka namong tanan, Amahan. Ug ikaw ang Dios nagtubos sa tanan. Salamat, Lord. Thank you, God, sa imong gugma, Lord, nga walay paglubad. Yes, Lord God. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako.
pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Ikaw ang naghatag o kinabuhi, kanimo lang ako magasali. Ikaw ang naghatag o kinabuhi, kanimo lang ako magasali. Ikaw ang naghatag o kinabuhi, kanimo lang ako magasali. Ikaw ang naghatag o kinabuhi, kanimo lang ako magasali. O Ginoo, yes Lord, come with your heart. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Yes, Lord. Salamat kay Lord nga walay laing makahatag ka na mong kalipay, Amahan, kundi ikaw lamang, Lord Jesus, Amahan nga ato sa langit, Lord. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma dinhi ka namo, Lord God. Nagsakripisyo ka, O Diyos, para og alang ka namong tanan, Lord God. Salamat, Lord Jesus. You are the kings of king, Lord God. Ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo. Ikaw ang hari sa tanang hari, Lord God. Ang iyan ka na mo, Lord God, nga ipasigar po, Amahan. Tungod ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi, Lord Jesus. Gikan sa mong lapalabahan dun sa limpulo, Lord God. Ikaw ang nagmugna ka na mo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagsikripisyo, Lord Jesus. Dili pa iko ang among mga pagdayi kana kanimo, Amahan, sa imong gibuhat sa matag sa tagsa na makakinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, nga sa matag adlaw, Amahan, kanunay mi Ginoo nga safety, Lord Jesus, kay naa ka nagupan ka namo, Lord God. Ikaw ang Ginoo, Lord Jesus, nga mo kontrol, Amahan. Pag mangayo minimo, Lord Jesus, naa ka kanunay, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong gugma, Amahan. Salamat, Lord. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, o Diyos. Yes, Lord. Yes,
Yes, Lord. Thank you, God, sa imong pagluwas ka na mo, Amahan. Salamat, Lord, nga imo kaming gipili o gitawag, Amahan, para magtuman sa imong kabubuton, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, wala kami laing masulti kanimo kundi ang imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, takos ka, Lord, nga hatagan sa among mga pagdaig, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog. Salamat, Lord, kanimo lang. Sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen! Na-bless ba ang tanan sa mga awit makalangit? Amen. So karon atong isunod ang scripture reading nga pagadad-o ni Sis Pamela. Mayang buntag mga igsuon, mga anak sa Ginoo. Naana sa karon no. Ato adi ang ablihan, ang ato ang tagsa-tagsa ka Biblia sa dili pa nato sugdan ato ang mamarog tang tanan alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Okay. Busa, gilukop ni Lot pagtan-aw ang palibot ug nakita niya Genesis 13:14 ay 14 hantod sakto lagi ni. Busa, gilukop ni Lot pagtan-aw ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa Jordan hangtod ngadto sa Suar daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Jordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingo ni ining paagiha, nagbulag sila si Abraham. Si Abraham didto magpuyo sa Kanaan og si Lot didto sa mga syudad sa kapatagan. Nagampo si Lot dool sa Sodoma. Dautan kaayo ang mga tao dito ug nakasala sila batok sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Karon atong isunod ang testimony. Kada usa nato naman jud tay kadaugan. Karon atong ihatag ang ihigayon sa atong igsuon nga si Sis Chari kung giunsa siya pag-uban, pag-atiman, pag-bless sa atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi uban sa iyang family. Praise. Buntag sa tanan no niya usa sa kadaugan no sa akong kinabuhi kay tungod kadulay nag-uban ang Ginoo sa akong kinabuhi kauban sa akong pamilya. So kuan murag taod-taod so ko wala ka kuan jud ka attend og simbahan mga a year man siguro or almost 2 years na kay 2 years na mas ati diri nya. Paghawa nila sa opera kay di ko ano man pud may kanang nibalhin pud may kanang puy-anan ba so mo nang murag layo-layo ang kanang simbahan niya wala sa jud kanang murag kakita o kanang simbahan jud ba nga kanang adto bitaw ka kanang sani kanang murag ma-bless jud pa sa mga kanang mensahe sa Ginoo bitaw niya mauto like minaw lang mi sa live ana ni pastor ana kada adlaw mag-live kada Domingo mo tan-aw na
Dayon hangtod nga niabot ang panahon nga kanunay man to silang mga nga tsa ato ta dito sa bukid tsa ana kay doan naman sila dire nya kami naman po dito kami ni sa akong igsuon so nahuna nako nga unsaon pa nako bukid ra ba niya ang trabaho inana kanang online tapos kanang magka-brand out inana dugay mo balik pila ka adlaw inana bitaw niya kung unsaon man ay ana ra jud ko ato nga ay kanang pohona ko nga ay basig diri ra jud ko sa syudad kay ang kuan bitaw kanang ang kanang panahon ba wala man to hibalin nya inana nga brand out jud ang mong kontra sa among trabaho nya mo to hangtod nga kanang gipahiluna gid sa Ginoo ang tanan nya kanang nakabalay mi bisag wala pa tuod na human pero kanang na kuan siya ba kanang mapuy-an na ya mo to balhin dira natapnan dayon nanay kurente sunod pagkuan ato nga nagsabot-sabot nga mobalhin lagi ko dira kay init na kay syudad oy nya layo kay sa pamilya mingaw jud kay istanan ya kamera didto kung saan man ya magsigitag uli anig bukid sa masabado domingo gasto kaayo ya mo to una ay sige mobalhin na lang jud ko dito sa bukid kay tuwa man jud tanan pud akong pamilya didto ya mo to naka sa tabang nila ni Pastor ug ni Ate Russell nakapakonek og kanang wifi inana bagi pahilo na gyud sa Ginoo nya kuha na po generator na po kay mo lagi andamon tanan before mo balhin wala gyud yo to salamat sa Ginoo naglarga sila sa syudad higayon pug kaayo nya uban sa ilang tabang nakapalit jud og generator nya giandam jud og tarong diha nya maikog ta giandam jud og tarong ba niya kanang gipahilo na gyud sa Ginoo niya salamat kay ko sa Ginoo ana bitaw niya kanang moto pagbalhin na nako dire salamat jud kay ko sa Ginoo nga kusog kay itong ulan niya sus pagkuan adto pag Lunes man to niya naabot mi dire alas 10 sa gabi alas 12 ana mo duty nako anay akong computer di pa jud moon narauntay wifi nanay generator ay kuryente akong computer di na pud moon yo mo to tibok gabi jud ko natulog nya ako na pong tangtangon isaksak di gihapon sa moon ako nga ana akong i-reach ato nga reach paminaw ni reach mo duty correct dili ala man siya to nga ayaw lang ako ay basin papahuwayon sa kus Ginoo ani kay taas kay biyahe ya mo to nag-search na jud ko search unsaon kanang kanang mga troubleshooting unsaon pag-on sa computer salamat sa Ginoo nga kanang na-on ra gyud taon siya nare gilimpyuhan didto gamay ba ya sukad ato mga 2 weeks na ko dire salamat jud ko sa Ginoo nga kanang maayo kayong panahon anya kanang wala jud gisungog sa panahon ba nga walay brand out inana nga kanindot ba ani oy niya wato nga pasalamatan gid ako ang Ginoo sa tanan nga kanang gihatag niya sa among kinabuhi bitaw sa tibok na mong family nga na ako diri makauban na akong family sa pagpangalagad sa Ginoo nana dayon ganina dayos mama kani aging Domingo wala pa ba to si Papa kay dila ka wato wala ko ka timing wala ko kaingon nga simba ta pa ya ganina ay sa mga tunga naas papa ni mo siya di mo siya mo ingon betaw ay ako ga pa simba ta pa ya wala ka mong kuno siya ato man siya sa babaw kuno na siya tuyo dito ya mo to ako ra siyang inan nga pa simba ka nya mo to ana siya nga wala ka siya pero wala ra siya naingon nga ato ra ko dito unya wala jud pero salamat ko sa Ginoo ko kabantay paghuman og praise and worship oy tama day akong papa salamat ko sa Ginoo bitaw nga hinahina ya kanang magkahiusa sa pagpangalaga diya sa Ginoo niya. Ang tanan kining tanan gikan jud ni sa Ginoo ug pasalamatan ako ang Ginoo sa tanan nga iyang gihatag sa mong kinabuhi. So salamat sa Ginoo no sa kinabuhi sa tong igsoon nga kung magmeet ni anon lang jud ka wala jud ihikaw ang Ginoo sa imong kinabuhi. So karon atong isunod ang special number nga pagadad-on sa Dinuyos family nila mama.
Hey. Ugma mo ako, di ba kamanyan mo? Iulam mo ang mundo ko, aron maluwas ako. Salamatan ka sa imo dakong ugma. Ang presensya mo ikinahanglan ko, aron nailain pa. Ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, Lord. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako magasali. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako magasali. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa Dinuyos family nga ni hatag og ni hatag og awit makalangit sa atong buhi nga Dios. Og karon adto na gyud ta sa maong tumong nga maoy pinakaimportante sa atong panimbahon karong kabuntagon, ang pagpamati sa pulong sa Ginoo og atong tinguhaon sa atong matag usa ka kasing-kasing og hunahuna nga maoy matisok ang pagpaminaw sa iyang pulong. Og kini pagadadon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong pakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Akong gihangyo ang matag usa sa pagpamarog og atong ablihan ng Biblia. Basahon nato diha sa ablihan nato diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 2. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 10. Dinhi nagingon ang mensahe sa kaagi ni Lot. Versikulo 6, gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. Pinaagi sa pagsunog niini o gihimo kining panag-ingnan sa mahitabuon niya sa mga taong dautan. Apan iyang giluwa si Lot, usa ka tawo nga matarong nga duol pag-ayo,
naguol pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tao. Kaysa nagpuyo pa si Lot uban kanila, nakita og nadungog niya ang iyang daotang mga buhat. Busa nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalong muluwas sa mga taong Dios noon, gikan sa mga pagsulay og musilot sa mga daotan sa adlaw sa paghukom. Labi na katong nagpadaog sa ilang lawasnong kailibgon og nagsalikway sa aturidad. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa gihatag nimo nga kadasig sa matag usa aron kami makaduol sa balay alampuanan, balay tigumanan, balay diin magkahiusa ang imong makatawhan sa pagdaig ug kanimo, sa pag-awit kanimo og labaw sa tanan. Nagkahiusa kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong nga maghatod kanamo diha sa imong mga saad. Imo kaming gipanalanginan o Dios, imo kaming giatiman, imo kaming gibistihan. Walay nakulang sa among pagpuyo sa kalibutan, diin padayon ka naghatag og kusog, naghatag og mayong panglawas. Imo kaming gipangkaon og gibistihan, og walay nakulang kanamo kining tanan gikan kanimo, og ang imong pag-amuma o Dios, amo kang daygon og pasalamatan. Salamat o Dios nga maghatod na usab kag pinasahing mga mensahe sa matag usa. Diin amo na usab masabtan ang gikinahanglan namong paningkamutan o buhaton samtang nagpuyo pa kami ibabaw sa yuta. We declare blessing o God sa matag usa nga niya karon. Maingon man sa ako mga kaigsunan nga imong katawhan nga miduyog kanamo sa pagsimba kanimo nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, even sa nagkalaing mga nasod. Nagkahiusa kami sa pagpamati karon kanimo, sa pagpatalinghog pagdawat sa imong mga mensahe. We declare blessing sa tanan, bisan pa sa among mga kaigsunan nga naa sa layo nga lugar. Dili gayud malimitahan ang imuhang milagro o Dios, tungod kay ikaw ang Dios nakakita o kaya nimong abuton ang mga dapit Ginoo, di nang imong makatawhan naghulat sa imong panalangin. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Akong gihangyo ang matag usa sa paglingkod unya pakpakan nato atong buhi nga Dios nga naghatag kanato og kadasig, naghatag kanato og higayon panahon aron kita makahalad sa ato ang kinabuhi, kay kining atong kinabuhi gikan sa lapalapahang tong silimpulok, kusog, kadasig, kapiskay, kining tanan gikan sa Dios. Amen ba? Even ang adlaw, panahon gikan kini sa Dios. Sa miaging Domingo mga kigsunan ang ato ang nadunggan nga mga mensahe mahitungod sa kaagi ni Abraham. Og sa ato karon nga panag uban mga kigsunan, ato usab nasad nga hisgutan ang kaagi sa kinabuhi sa pag-umangko ni Abraham nga mao si Lot. Si Lot mga kigsunan, ato lang balikan ang istorya. Si Lot og si Abraham nagkasinabtanay. Kini si Abraham mo'y uyuan o kini si Lot maoy pag-umangkon. Unya sa diha nga didto na sila sa yutang saad nga maong Kanaan, gipadato sila pag-ayo. Amen ba? Atong nadunggan na sayran sa miagi nga Domingo nga si Abraham grabe na ang ihang kadato, daghan ang kaisag mga karnero, daghan kaisag mga kanding, daghan kaisag mga baka, kamilyo ug uban pa nga nagpaila nga haruhay na gyud si Abraham. Og dili lang si Abraham mga kaigsunan nga gipaharuhay o gipanalinganan sa Dios, pati usab ang iyang pag-umangkon si Lot. Unya didto sa ato ang nahinumduman nga naghilalis na ang mga bakiro sa hayupan ni Abraham ngadto usab sa mga bakiro ni Lot, og gitambagan si Lot ni Abraham nga kinahanglan nga mudistansya sila tungod sa kadaghan na sa ilang hayupan para dili maglalis ang ilang mga trabahante. Kinahanglan sila nga magdistansyahanay. Unya giingnan ni Abraham si Lot kung tanawa sa unahan, kung unsay imong makit-an, kung unsay imuhang mapilian, hala piliya. Kana mo'y puy kay kanang tanan gihatag na ni Lord, ni Lord, no, gihatag na sa Dios. Tuod man si Abraham milakaw dito sa Kanaan o dito mimpuyo si Abraham. Si Lot sad milakaw siya mga kaigsunan sumala sa gibasa kaganina diha sa Genesis 13. Pwede ra gyud kaayo ato ang basahon diha, tan-awon diha no, ang Genesis kapitulo 13.
Genesis Kapitulo 13 nga ang title gani dinhi nagbulag si Abraham og si Lot. Unya Dias 8 naingon og miingon si Abraham kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tao ug ang ako kay parenti man kita. Busa magbulag kita, magpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako kay adto ko sa usa ka dapit, adto ako sa lain. Busa gilukop ni Lot pagtan-aw ang palibot ug nakita niya nga ang tibok walog sa Jordan hangtod sa Saur daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo og sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala pa laglaga sa Ginoo ang syudad sa Sodoma og sa Gomora. Unya gipili ni Lot ang tibok walog sa Jordan, mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ini paagihan nagbulag sila si Abraham og mipuyo si Lot dito sa dapit sa Jordan. Unya ang nakaproblema lang kay dito sa syudad nga diin gipuy-an ni Lot, dito dool sa Sodoma, naa dito ang daghang kaayong mga tao ug ang problema pagyud ang mga tao nga nagpuyoan ng lugara, mga dautan. Ikaw ug ako kahibalo na gyud taon say mga buhat sa dautan. Una sa tanan, walay panahon sa Dios. Tama ba? Walay time ang dautan. Walay gigahin nga panahon, dili gani kapasalamat. Pero makasampit lang kung naay emergency. Kabanday mo, magkapuliki dahil na sila og paampo. Ang uban gani na magpapuliki pagpamisa. Pero time na nga kanang emergency. Pero dili maoy gusto ang Dios, dili gusto ang Dios nga inana nga tong kahimtang nga makasampit ra ta og Dios kung naanay 50-50. Gusto sa Dios nga sa tanang adlaw makasampit ta og labi na gyud sa adlaw sa Ginoo. Unsa may adlaw sa Ginoo? Domingo sama sa adlaw karon. The first day of the week. Ang unang adlaw sa simana walay lain ang Domingo. Sa ato nang anang tan-awon gyud even ang kalendaryo sa atong nasod nagdasig nato, nagwali na nato, wala lang kanang pamalandungi o wala lang paminawa sa mga tao. Even ang kalendaryo dili ng kandilaryo. Kaya ako nang apelyido. Kalendaryo, kung imong lantawon gyud ang kalendaryo, kung muuli kas inyong balay, mulantaw kag kalendaryo, ang usa sa adlaw sa usa ka semana, ang usa ka adlaw sa usa ka semana, imong tan-awon dunag yunay pula. O gulay laing pula nga ang adlaw sa usa ka semana ang Domingo. Unag yung adlaw sa matag semana pula. Nganong pula na siya, walay lain nga mensahe nganong pula na siya, tungod kay kanang adlawng Domingo, adlaw nas Ginoo. Adlaw na diin atong simbahon ng Dios. Adlaw na diin atong halaran ng Dios. Diin ato siyang awitan, atong daygon, matud pa sa Salmo 150, daygan ninyo ang Dios uban ang pagsayaw. Amen ba? Sama sa atong gihimo kaganina, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mga Kristiyano. Di ba? Unya, magdaig ta sa Dios. Ang adlawng Domingo, mga kaigsunan, para gyud na sa Dios. Inay mong tapad, para gyud na sa Dios. Dili na para sa imong panginabuhi. Dili na para sa imong panarbaho. Dili na para sa imong negosyo o panguma. Para na sa Dios. Inay mong tapad, para na sa Dios. Insakto kayo ang imong gihimo nga sa usa ka adlaw nga imagine na sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, usa ra ka adlaw ang para sa Ginoo. Unya ang unom ka adlaw para sa tao. Pero usahay di pag yun makontinto ang tao, iha pag yung hilabdan ang usa ka adlaw na lang nahibilin para sa Dios.
Pero bless kayo ka nga karon nga gitudluan ta nga naa di ay mensahe ang Dios nga kinahanglan atong tumanon, buhaton ang mga pagdaig, pagpasalamat ngadto sa Dios sa adlawng Domingo. Mo nang moingon kong bless kayo ka. Ingna imong tapad, bless kayo ka. Oh? Salamat kayo sa Ginoo nga gibless ta niya. Muna nga moingon gyud ko nga nagpasalamat ko sa Ginoo nga iya kong gitudloan sa Biblia nga naa diha ang tanan niyang mga pulong kay wala may laing gisulatan sa tanang mga pulong sa Dios, Biblia man. Amen ba? Unya moingon gyud ko nga gamhanan ang pulong sa Dios kay ngano man sa dihang nagbasa ko sa Biblia og naminaw ko sa Biblia og nagkinabuhi ko sa Biblia, nausab ang kinabuhi. Dili lang ang akong kinabuhi sa itong mga kaigsunan. Kinabuhi sa itong mga kaigsunan nga bisan gani wa ta kakita, may testimony sila nga kani adto inani ang ilang kinabuhi apan sila nakadungog sa pulong sa Dios, apan sa dihang nakabati sila sa pulong sa Dios, nausab ang ilang kinabuhi og gipanalanginan sila sa Dios. Mao nay nakanindot mga kaigsunan pag nausab gani atong kinabuhi, panalanginan ta sa Ginoo. Pero kung di gani mausab ang atong kinabuhi, di gyud na moabot ang panalangin. Ngano man, dili gusto ang Dios nga masayang ang iyang panalangin. Kay kung ang tao nga dili mausab, panalanginan kumbaga, makawang raman tong panalangin. Kay ibisyo raman to. Ilulong hayaw raman to. Muna nga, kung imong tan-aw sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Lot mga kaigsunan, sila nga mga tao gipauswag sa Dios. Grabe na sila kadato. Daghan na kayo ang ilahang mga hayupan. Unya, tungod sa kadaghan, nagbangi na lang gani ang ilang mga trabahante. Usahay no, awang kasagaran, mga trabahante rin hinungdan, nga magbangi ang... Unya, ang nakanindot kay si Abraham, nindot kay kasing-kasing. Masinabtanon. Damor siyang masinabtanon, gigiyahan sa Dios. Ang nakaproblema mga kaigsunan, kay si Lot. Atong istoryahan ang kinabuhi ni Lot. Unya timan ini siya kining ato ang hisgutanan, nagdala kini sa mensahe nag-ingon, ang panalangin sa Dios ang pingi. Ina mo tapad, ang panalangin sa Dios ang pingi. Si Lot mga kaigsunan, pero tindaghana ang dapit nga ihang giangkon, mura giakupan niya ba? Nga daghang kay siyang mga hayupan, daghang po kay siyang mga trabahante. Ang nakalisod lang mga kaigsunan sa kinabuhi ni Lot mao ni. Sa dihang mibalhin siya, sa dihang mipili siyang mga lugar, dapit mga kaigsunan dito sa walog sa Sor, dito sa walog sa Jordan, diin duol sa syudad sa Sodoma Gomora, ang nakaproblema mao ni. Mao ni dapat nato nga katunan. Si Lot mga kaigsunan, sa iyahang pagdala sa panalangin sa Dios, sa iyahang pag-atiman sa tanang panalangin sa Dios, wala siya mangonsulta sa Ginoo. Usas ako ang nabantayan sa kinabuhi ni Lot, sa matag desisyon ni Lot, nagdesisyon siya, sumala siyang nakita. Usahay inana ang tao. Magdesisyon ganita, speaking about panarbaho, speaking like panguma, speaking mga kaigsunan sa source of income. Usahay kita ang magdesisyon. Buingon tang kining lugara maayo ning puy-an, kining trabahuan nindot ka ini siya. Dinhi ko maharuhay ni ini. Walay pagpangonsulta sa Dios. Si Lot mga kaigsunan, nimpili siya dapit tungod sa iyang makita. Inana usahay ang kinabuhi sa tao ba? Murag swito kayo sa panahon sa gitawag panginabuhi. Mao nang dunay mga panahon nga kaniadto na sipyata, usahay ibin ang Domingo ato na siyang kugihan pag-ayo sa pagtuo nga panalanginan ta. Hello. Ha, grabe gyud ka busy gyud sa adlong Domingo, di gyud ka simba, di gyud ka day, di ka pasalamat, mga kaigsunan, tungod kay nagdesisyon ang tao sa iyang nasabtan. Wala siya magdesisyon sa unsay pamaagi sa Dios. Ug tuod man mga kaigsunan, si Lot miadto dito sa Jordan, sa Sor, dito sa kawalugan sa Jordan, dool sa syudad sa Sodoma Gomora.
ang nakaproblema kay dito sa ihang gidesisyonan nga lugar na adito ang mga dautan. Gani sa akong gibasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 2, nasubo og kanang wala mahiluna, wala kana bitang wala makabatog kalinaw si Lot. Maunay nahitabo sa iyahang kinabuhi sa dihang nagdesisyon siya nga wala siya mangonsulta sa Dios. Wala siya magampo nga Lord asa ko nimo dadon. Lord asa ko nimo papuy-on. Ang dapit mga kaigsunan nga diin na kanang nakapuyo si Lot mga kaigsunan, dapit nga walay panahon sa Dios. Dunay mga desisyon sa kinabuhi sa tao, even gani sa ato mga OFW. Nagtuo, daghan kayo mga tao nga nagtuo nga manarbaho sila ug ang ilang trabaho mao'y magdala kanila ngadto sa kaharuhay. Pero dunay mga panahon nga kung dili sila mangonsulta, ang ila hinuong trabaho maunonooy instrumento nga nahimong dautan ang pamilya. Daghan kayo mga tao nga naay istorya sa una sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nipugos gyud sa panarbaho bisag duna say tawag sa Dios, nipugos gyud sa pangita bisan kung gigamit sa Dios. Tuod man, grabe kadako ayang sweldo, dako kay siya og daghang kay siya og mga kanang gitawag source of income, naapat say mga nanasay napundar nga balay, nanasay napundar nga mga negosyo, ang nahitabo kay wa say panahon sa Ginoo. Sa dihang wala say panahon sa Ginoo, ang iya pong mga anak walay panahon sa Ginoo ug wa siya makamonitor sa iyang mga anak, nahimo daing bisyoso. Og ang nahitabo mga kaigsunan, ang mga anak mauna nooy nahimong problema ug ang mga kabtangan Pinoy-anan ug uban pa mauna nooy instrumento nga nag-away o nagpatay ang iyang mga anak. So ang nahitabo, wala gyapoy panalangin. Sometimes usahay ang tao mo desisyon sa iyang panginabuhi, mutuo nga nagtuo nga mauni ang ako ang magdala kanako sa kaharuhay. Mauni ang magdala nako sa akong panginhanglan. Apan kung wala ang Dios, timan problema gyapon ang samputan. Usa nga angay natong hinumduman sa ato karon nga panag-uban sa kinabuhi ni Lot. Si Lot, Dios non nga tao. Si Lot nagampo og may nampuon. Unya, kung imo pagyong basahon sa unahan gikan sa Genesis 3 si hangtod pagyud sa unahan, nagpuyo si Lot mga kaigsunan sa lugar diin laglagunon. Nakapundar si Lot og balay, nakapundar si Lot og mga negosyo uban pa didto mga kaigsunan. Gani nahimo siya nga daghan nga mga daghan siyang mga trabahante. Unya, ang problema mga kaigsunan mao ni kay laglagunon di ay ang dapit nga iyang gipuy-an. Og sa dihang nakit-an sa Dios nga ang pamilya ni Lot matarong mangyod. Ang problema kay ang iyang asawa kung imong lantawon na ay kawilis mga butang. Kay ngano man sa diha nga gipadad-an na sa Dios ang Sodoma Gomorrah mensahe pinaagis mga anghel og ingon ang mga anghel, Lot, pahawa karon dayon aning lugara. Kay laglago na ni sa Dios kining dapita. Kinahanglan mo adto kamo sa laing lungsod. Mo adto mo anang lugara, dagan mo. Unya ang instruction sa mga anghel miingon nga ayaw gayud kamo paglingi. Kay kung mulingi kamo, mga matay gayud kamo. Gani kung imo pag yun ang basahon, mihangyo si Lot sa anghel. Ingon si Lot, time pa, dili na mi kaabot anang dapita kanang imong kanang giingon, namo nga padtuan, di na mi kaabot, hiapsan kami. Hiapsan kami sa nag-ulan nga mga kayo. Hiapsan kami sa nag-ulan nga mga supre. Dili na mi makaabot anang dapita. Hangyo na mo nga padtuan na lang mi anang usa ka gamayng barangay.
Ingon ang anghel, o sige, lakaw dagan mo, unya ayaw gin mo paglingi. Sa diha nga ninagan si Lot ug ang iyang pamilya, ang nakaproblema kay ang asawa nawili sa mga butang. Sa dihang nihilingi ang iyang asawa, nahimong haligi, nahimong usa ka haliging asin ang asawa ni Lot. Namatay ang asawa ni Lot nga wala maplastada. Nahimong usa ka haliging asin. Ang gusto sa Dios nga ato ang makatunan nga pagtulunan sa mensahe sa kinabuhi ni Lot ug sa iyang pamilya mao ni. Kung kita gipanalanginan sa Dios, una sa tanan ato ning ampingan. Ingay mo tapad ampingi. Unsa may panalangin sa Dios nga imo kahang nakita? Unsa man kahay mga panalangin sa Dios? Siguro ra ba kining tao mga kaigsunan nga walay pagkatagbaw? Kanabitang walay pagkatagbaw mga kaigsunan, usahay ang tao dili makakita nga siya gipanalanginan sa Dios. Kay usahay ang tao mga kaigsunan mag-agad sa iyang makita. Kung wa say makita, murag way panalangin. Usahay mga kaigsunan, inaana ang kahimtang sa tao, pero suginlan ti ka sa gisulti sa Dios, nga gusto sa Dios nga imong madunggan karon. Usa sa panalangin sa Dios nga atong naangkon, kanang naginhawa pa ka. Kanang nakalakaw pa ka. Kay daghan na kayo mga tao ron nga grabe ka kwartahan, pero di nagani kalakaw pag-aalsahon na lang. Nagani mga tao nga grabe ka milyonaryo, bilyonaryo, pero wala na mahimo ang ilang pagkaadunahan. Pero bless kayo ka. Kaysa imong pangidaron, makasatsa pa kas Ginoo. Makasayaw pa ka. Makalukso pa ka. Amen? Ang kusog ug ang maayong panglawas gikan sa Dios. Maka-smile pa ka. Makangisi pa ka. Makanindutan, no? Makahimo pa ka sa gusto nimong buhaton para sa Dios. Makapakpak pa ta. Daghang kay mga tao, mga kaigsunan nga grabe ang kadaghan nilang property pero di ni sila kapakpak. Pero ikaw, naapa kay kusog sa imong pangidaron, no? Naatay mga igsuon nga sa iyang pangidaron, makamotor pa. Brum, brum, brum. Simba ka na ko, no? Kay gikan kaniadto hangtod karon, grabe ang iyang pagkamatinud-ano. Atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Unsaon nato pag-amping sa panalangin sa Dios? Timan ang panalangin, kung dili nato naampingan, maunay makadala sa tao sa kalaglagan. Hello? Like ni Lot. Sa dihang nagkadaghan na ang iyang mga hayupan, sa nagkadaghan na iyang mga property, wala siya mangonsulta sa Dios, wala siya ipagpakisusi. Nihabot na hinuon siya sa mga dapit nga, wala gyoy mga matarong gawas niya. Dapit nga diin dito laglagon ang iyang mga kaptangan. Perting pagka usika. Makaingon ko nga kaigsunan kanabitang mga buta nga niya nato karon og dili nato naampingan. Usab biya gyud na nga mahimong instrumento nga makapalayo nas Ginoo. Doon na ba'y mga tao nga nalaglag tungod sa panalangin? Doon na ba'y mga tao nga nalaglag tungod sa kanang mga property, sa pagkaadunahan? Yes, doon na. Basaha diha sa Lucas. Lucas. Tanawa. Lucas. Lucas, Kapitulo 12. Kuha inyo hang Biblia o niya basaha diha sa Lucas Kapitulo 12. O niya sugod aning versikulo 13. 13 ba? Tayo pa ha? Kana, 13. Sige, atong basahon. Nya paminaw lang mo diha katong wala makabasa. Mauni ang istorya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga dato pero
nabuang sa butang. Unya may usa ka tawo dito pundok nga miingon kaniya magtutudlo sultihi ang akong isuon nga bahinan nako niya sa katigayunan. Gibilin kanamo sa akong amahan sa Isus mitubag kaniya. Kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay sa pagbahi sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya sa pagsulti kanilang tanan. Si Jesus ang nakigsulti aniha. Pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Amen ba? O niya may sugilon si Jesus kanila ni ining sambingaya. Dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot. Na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan akong abot. Pertindaghan na abot no? Ingon din o niya unsa may akong buhaton. Ingon siya, kini mao ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig, o magtukod ako mas dako diin ako, diin akong tigumon o niya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. O niya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo. Grabihan no, gidayeg niya ang iyang kaugalingon. Moingon sa iyang kaugalingon, paghayahay, ngisi-ngisi na lang, pagkabulahan nimo. Ana-ana kanimo ang tanang butang, nga imo hang gikinahanglan, alang sa daghang katuigan, pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Ayara pong kaugalingon mo, iyang gilam-alaman ba? Iyang giluglugan, kaon na lang, lipay. Pagkana na mo kita, daghan na kay kagabot. Unya, niingon din sa versikulo 20, apan ang Dios miingon kaniya. Kisay miingon? Ang Dios, oy buang, niining kayong gabi una mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ano man? Kining usa ka tawo nga dato, una sa tanan, wala say pagpamalandong nga katong tanan gikan sa Dios. Wala gyud siya makahinumdom nga dunay Dios nga naghatag kaniya. Wala gyud siya mamalandong nga ang tanan nga naa niya gikan sa Dios. Ug wala gyud siya makahatag og pagpasalamat, wala gyud siya mohatag pasinuog sa Dios. Wala gyud gisulti dinhi nga kining usa ka dato ni simba. Wa gyud ni moingon nga moadto ko sa simbahan kay Domingo man ron. Ang iyahang giingon sa iyang kaugalingon, oy, kaon na lang, paglipay, inom. Bisyo gyud ang usa ka taong dato. Karon kay ang Dios matud pa sa Salmo 50. Basahan ko ng 50. Versikulo 3. Salmo 50, versikulo 3. Ingon diha nga ang Dios, kung basahon, basahon nako ni, unsa ang trabaho sa Dios? Tanaw na to unsay trabaho sa Dios sa Salmo 50, versikulo 3. Versikulo 53 ba? Akong tanahon. May ragyon ako aning basahon kay 50, versikulo 3. Dili man. Dili. Arita 53. 53 versikulo 2. May ragyon nga ako ning check upon kay naitahay mga kaisunan. Masaag ang ako ang memory. Mura ba og unsay tawag ana dai murag nabulig-buling. Unsay tawag na kuan kinahanglan ma-refresh. Murag kinahanglan gyud sa ako mga estudyante. Ako gyud silang giingnan hala memorize gyud, no? Kay aron ma-familiarize ninyo ang mga wali, ang mga mensahe. Diha sa Salmo 53 versikulo 2, tan-awa ang trabaho sa Ginoo. Didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao. Aron pagsusi kung aduna ba'y nagmaalamon o nagsimba kaniya. Ang Diyos nga naa sa langit, matag adlaw labi na gyud sa adlawng Domingo, nagtan-aw siya ni ining orasaha
kung misimba ba ka. Amen. Karon ang usa ka taong dato, nga iyang gipanalanginan, nga giyang gihatagag kusog, gihatagan niyag mayong panglawas, gihatagan niyag mayong pangunahuna, walay panahon niya. Grabe na ka dato. Unsa may gihuna-huna sa daong dato? Unsay giingon? Ingon din siya nga, hayahay na kay ka, mayo na kay ka pagkabutang, wala na kay panginahanglanon pa. Unya, unsa may buhaton? Guban ang imuhang gamayng balay, pagtukod og dakong balay. Unya, adto ibutang ang imuhang mga tanang kabtangan. Unya, ingon pag siya, kaong mayo, paglipay, ino mayo. Nakit-an sa Ginoo matod sa Salmo 53 bersikulo 2, nakit-an sa Dios kay ang Dios katong gilagaran, nagtan-aw siya sa kalibutan ug gisusi niya ang matagtaw kung naapay panahon sa Ginoo. Munang salamat kayo ta nga dunay panahon sa Ginoo inay mong tapat, bless kayo ka nga nay kay panahon ni Lord. Hallelujah. Glory to God. Unya ingna po imong tapat, imong pamilya kumusta? Oh. Dad asad, pahinom dumi. Kay pasig ikaw ray na bless unya ang imong partner, imong pamilya wa. Daghang kayo mga taong naningkamot para madato, para maharuhay. Pero nalipot sa Dios. Unsay tambag sa Dios alang sa mga taong mga dato. Inapod sama nimo kay kita gipadato ta sa diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba? Amen. No? Unsa may tambag aron ang mga butang dili mahimong instrumento sa kalaglagan sa tao. Kay nahimo na ba noon tong instrumento ang iyang mga butang, namatay noon ang usa ka taong dato. Giingnan siya nga, oy buang. Wa kang mahinomdom nga ako'y naghatag ana. Wa gyud ko nimo pasalamati. Sige ra kag huna-huna sa imong kaugalingon nga ako'y naghatag anang imong kusog. Amen ba? Ang Dios may naghatag sa akong kusog, atong kusog. Amen. Kining atong tingog, tanan gikan sa lapalapahang tun silimpulo, sa gawas og sa sulod sa atong lawas, gikan sa Dios og ingon si David, para lang kini sa Dios. Amen. Munang sa adlong Domingo kanunay natong dadon ang kining atong kinabuhi sa pagdaig sa Dios. Damurtang mo daig sa Dios, damurtang proteksyonan sa Ginoo. Munang sa una, sa nagkanser ko, nagtrabaho ko sa una, usa ko katuig kape, nagbodyguard sa mga dagko kay mga dato diha sa kanang syudad, diha sa Mandawi, kanang tagiyag mga barko diha. Gitrain ko nila aron mahimo kong bodyguard. Ako'y Delta sa mong team. Unya, itrain po ko nila pusil-pusil. Pero meron akong gunit sa pusil, mura kong matumba, kay mukurog, perting kulba, ay nigbuto, perting pagkakuana. Unya, pasanayay raman day na. Sa sige na kong gamit og pusil atong panahon na, oy, mura na murag, wala ra, murag dulaan na lang. Huwag nakapasal ko sa mong training, pero kulang ang akong panahon diha sa simbahan. Kay nagtrabaho ko, na ako'y cancer, nagtrabaho ko, unya, nagdala mo kong simbahan. Pero time nga giingnan ko ni Lord, Gideon undang para mamayo ka. Nimpuyo ko sa simbahan, nga way sweldo, magabalhabal na lang ko, gibiyaan ako ang dako kayong trabaho, pero gipasagdan ba ko sa Ginoo? Wala. Amen? Wala. Wa ko mawili sa sweldo. Wala ko mawili sa trabaho. Kaya kong gikawalihan ang pagtuman sa kubuton sa Dios. Naasawa na ako ang akong uyab, nakaroon ako yung asawa. Sa muka. Ingon tanong ka sa muka. Tinuod ba na? Kay wala ko musunod sa mensahe sa Dios, dili ta magkita. Kung nawili lang ko sa trabaho o sa sweldo, kay dako kay kog sweldo. Dako akong sweldo. Dili na lang ko maghulat sa akong sweldo kay magsalig lamang ko sa allowance. Pertinda ko akong allowance. 500 gud ang adlaw, allowance ra na. Nya libre tanan. Sige pa kog kakaon og mga restaurants. Kay asa mo kaon ang akong amo, mga bodyguard ako may kasagaran gyud mutapad sa ihang bag.
Kay mura makog close-in bodyguard. Labi na kung anha miss casino. Pero pastor ko atong panahon na. Unya, iyaman kong tagaan og kanang slot machine sa casino. Isa, John, pastor ka sa simbahan pero diri trabahante ka. Halas tuslok, diha tuslok po ko. Nakadaog bitaw na akong slot machine og 700,000. Abi na kong makadaog ko, makadawat ko niya linibo-libo, gitagaan mo kong uskalibo, hasta itong kaubang bodyguard. Ikaw purdoy man taane. Noon, wag yung ko mag-apas sa sweldo og sa kuan. Akong giapas, mensahe ni Lord. Munang nagkita ta. Amen? Nindot kayo ang kinabuhi sa tao nga walay laing sundon kundi ang tingog sa Ginoo. Ang tingog sa Dios dili na nimo makitaan, madunggan sa nagkalain-laing mga lugar, gawas lamang sa tinuod nga simbahan. Simbahan nga nagtudlo og nagwali sa pulong sa Dios. Ang tinuod nga simbahan nga nagtudlo sa mensahe sa Dios, makausab gyud na sa kinabuhi sa tao. Dili lang kay nagpabilin ra ng bisyoso. Sama nimo. Like sa ninyong tanan, no? Ato pasalamatan ng Dios. Muna speaking about pusil-pusil, mga kaigsunan, dili ko ignorante, dili ko inosente, kay doon na ko yung mga experience may tungod ni Ana. Unya, sa usagod ka sakyanan, pitugod ang among armas. Kay, naamami gitawag shadow bodyguard. Kanang shadow nga bodyguard, di na nimo mabalaan nga bodyguard. Kuyog-kuyog ra na siya. Tagbo-tagbo ra na siya. Grabe among training atong panahon na. Pero sa diha nga giingnan ko sa Ginoo, Gideon, undangi ang imong trabaho para mamaayo ka. Manimbaro tong balhibo mga kaigsunan sa dihang mipuyo ko sa upra. Sa simbahan diin ko nagatiman sa Ginoo. Giayo ko sa Ginoo. Giingnan ako akong uyab kung maayo ko pangasawon ti ka. Bisita ko diring ayo na. Giingnan ko ni Gaw John, kung di gani ni mo na pamulungan, lain na maoy magmamintana. Kung mamulong ko na may nag-ihaw ato, mga ambit ko 5 kilo, namulong ko, minyo, mingduha. No, namin anak. Importante kayo ang desisyon kanang gikan sa Ginoo. Kaysa, dili na to tugutan ba, nga kita gipanalanginan sa Ginoo, malimot hinuon ta sa Ginoo. Amen? Siya mo'y naghataw kusog. Amen ba? Siya naghataw og abilidad, kaalam uban pa. Kining naa nato karon gikan ni sa Dios og para ni sa Dios. Kanus anato ni gamiton og ihatag sa Dios sa panahon sa Domingo. Munang munimbag yun ta, lipay kay ko mga kaigsunan, kay naanatay worship team. Matupakpakan ang Dios mga kaigsunan, mga musician, mga De Villieres family. Wow! Unang salamat kayo ko sa kinabuhi ni Brother Ramon nga naa say mga anak nga talented unya na ay kaalam gikan sa Ginoo. Unya nangalagad pagyud sa Ginoo. Pakpakan ang Ginoo ana. Damor nga nangalagad ti man damor nga panalanginan. Pero dunay pasidaan ang Dios. Dili tanan nga mga gipanalanginan na langit. Sama sa kinabuhi sa kadato. Pero unsa may buhaton ay pastor, sama sa ato ang mga kaigsunan nga nasa abroad. Sama sa mga kaigsunan natong gipadato sila pag-ayo. Unsa may buhaton ay pastor, sumala sa bilin sa Dios nga mga mensahe. Doon ako'y bersikulo nga basahon. Alang nis mga tao nga sama nimo nga gipauswag sa Ginoo. Gipauswag ba ta? Medyo hinay lagi. Gipauswag ba ta? Di ba sa una no, ang sakyanan kariton ra. Pero karon nanay brum brum, di ba? Induta no? Sige. Sa unang Timoteo kapitulo 6. Naay mensahe ang Dios pinaagi ni Paul. Unang Timoteo kapitulo 6, kuyogi ko sa pagbasa diha sa bersikulo 17. Kini maong bersikulo magtudlo kanato sa pagdumala sa tanan nga panalangin nga gipial sa Dios sa atong kinabuhi. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17. Ingon dinhi, ang Dios nakigsulti King Paul through the Holy Spirit. Ingon din res 17, pahimangnui ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug dili sila magsalig sa bahandi kun dili sa Dios.
Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Kanindutan, no? Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon, sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang ligon nga sukaranan alang sa umalabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Pagkanindota. Diba noon dunay mensahe si Jesus nga niingon siya dito nga ayaw kamo pagtigom og bahandi dinhi siyota. Kay kutkuton ranas anay kawaton pa na naapagyoy tulisan. Unsay giingon? Pagtigom hinuon kamog bahandi dito sa langit. Unya unsay giingon dinhi sa mensahe sa Dios pinagi sa sulat ni Apostol Pablo, kung unsaon nato pagtigom og bahandi dito sa langit, pinaagi sa pagbuhat og maayo. Sa pagpadayon sa pagbuhat og maayo, usa sa buhat nga maayo nga akong nakita diha kanang paghatag og panahon para sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Tinuod man gyud. Kay kung di ta kahatag og panahon nga kining adlaw para mangginis Ginoo, dili na maayo. Gihatagan kag kusog. Gibuhi kas Ginoo, gipakaon ka, daghan karong kay mga tao diya sa ospital maglugos nagkaon. Di na gani katulon, nanay mga host diri sa mga tutunlan. Pero tanawa, gibuhi ka, gibuhi ko, gibuhi tang tanan para sa adlong Domingo makadaig taniya. Makapasalamat taniya. Tanawa ang kinabuhi ni Brother Julius bisan kung dunay problema sa mata nakaarer gyud siya para mosimba ug nakit-an as Ginoo. Pagpakan ng Dios ana. Muna nga kitang mga Kristohanon, mga kigsuonan, gidasig gyud sa Dios mga igsuon kos Ginoo sa pagbuhat og maayo. Amen. Unya pagtabang sa uban, kinsa may atong tabangan? Katong mga taong dautan, katong mga taong naibisyo, tagaan na to kwarta, iyala ra ang bisyo. Muingon pa na, sugal na to ni, kay kuan ni hinatag ra ni. Kinsa may atong hatagan? Ingon si Apostol Pablo, ayaw pa kan atong mga taong tapulan, katong mga taong wala, katong mga taong dili mo trabaho. Pero mo trabaho sa sa Lunes hangtod ra sa Sabado. Basig palabian na lang po nato, pati Domingo, di nato mahatag sa Ginoo. Mapriho na po niya ata atong sa kadato nga ang iya makabtangan, nahimong instrumento, nahimo no siya nga namatay. Munang ampingan nato ang panalangin gikan sa Ginoo. Sa pagdumala niini sa paagi nga maalagaran nato siya. Ang pagbuhat og maayo kanang ikalipay nas Ginoo sama sa kinabuhi ni Noe. Amen? Wow. Si Noe, siya ang naluwas og ang iyang pamilya kay wa gyud siya magpadala sa bisyos kalibutan. Unya ingon dinhi sultihi sila sa pagbuhat og maayo. Ang tanan mayong maayo, buhat nga maayo, kabalo naman gyud tayo sa buhat nga maayo. Amen ba? So dili na lang nato na kay i-discuss. Sulti sila sa pagbuhat og maayo og pagpadato diha sa maayong binuhatan pagyod. Wow, kung nagbuhat kag maayo kaniadto, ato pag yung dublihon ang pagbuhat og maayo. Unya gingon dinhi, kana bitong dublihon dili kay moingon ta nga nagbuhat naman kog maayo, okay na to. Kinahanglan magbuhat pagyud ta og magbuhat pagyud tag maayo. Unya ingon dinhi, sa pagkamahinatagon og pagtabang sa uban. Kay usas mga estrahiya, mga igsuon, pamaagi sa Dios aron dili mulayo ang panalangin sa Dios nato kanang pagtabang gyud sa uban. Kanang paghatag gyud. Amen ba? Diha sa Panultihon 11 man siguro na. Panultihon 11. Panultihon 11. 11 ba na? 25, 24. Okay, 24 hangtod 25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam sila kadato. Amen ba?
Murag hinay man. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Kisa man gani hatagan katong wala katong mga taong tapulan. Dili gani pagkanoon ingon si Apostol Pablo. Kanang dili mo trabaho, ay pakana. Pero kana po mo trabaho Lunes hangtod Sabado. Dili kay apati Domingo trabaho sad. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag, apan nag-anam sila kakabos. Pag manggihatagon ug magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Kabalo mo mga igsuon kanang Colgate nga toothpaste? Kanang toothpaste ba? Colgate. Ngalan na sa tao. Ang tag-iya ana kanang naghatag na siya og 10% para sa Dios. Gipadato siya pag-ayo nihatag sa 20 to 30%. Damor siyang gipadato pag-ayo. Pero dunay mga taong wa gani mo hatag, nagreklamo noon anang 10%. Pero unsa may resulta sa ilang kinabuhi? Gibless ba sila? Na ano noon ang kaguliyang o kagubot? Na ano ang kasamok? Manang usahay ako, mabugatan, maluoy ko sa mga tao. Akong iampo sila, Lord, tabangi sila. Lord, hikapa ang ilang kasing-kasing. Pahumuka ang gasi, tig-an nilang salabutan. That is my prayer. Iben ang atong kinabuhi kani ato sa una. Resultas tas mga tao nga nag-ampo sa Ginoo. Kay sama punta nila nga grabe pong tig-aha. Pero doon ay mga taong nag-ampo sa Dios, nagsakripisyo. Lord, mabago si Gideon. Gibago ko si Ginoo. Amen? Kamo, nga akong mga igsoon ay nag-ampo nga tao sa Ginoo para ninyo. Munang nabagot ang tanan, atong pakpakan ang Dios. Kung nabagot ha, tungod kay doon ay nag-ampo, nan mag-ampo sa tas Ginoo para mabago sila. Munang nindot kay itong prayer ni Brad Serafin. Lord, di ba? Nindot kay ito, naipay in English niya, Tagalog, no? Slang pa yun. Samtang nga, nagtimon-timon ko, nindot sa prayer. Pati akong silingan, mabago, no? Pagka nindot ta. Tinood ka na. How about our family? Yan na pag ito, our loved ones, O God. Kanina ito pagpakan ng Ginoo, no? Muna yung mga pag-ampo nga dili hinakog. Nag-ampo kita para sa atong mga kaigsunan. Damurtang muhatag og prayer nga to sa Ginoo para sa atong mga kaigsunan. Timani, damurtang i-bless. Wow. So ang atong buhaton mo ni, ampingan nato ang ato ang panalangin, nga gihatag sa Ginoo, kining kusog, maayong panglawas, tanan, kanang inyong mga anak, panalangin na. Amen ba? No, panalangin na. Ang ato ang pag-amping anak mga kaigsunan, number 1, paghatag ragyod og panahon ni Lord. Kay kung di ta mohatag og panahon ni Lord, pwede na kuhaon ni Lord. Gikan ko na sa Ginoo kining kusog, maayong panglawas. Tanan, pwede nang kuhaon ni Lord. Munang dili ta mo sugot ug dili ta dapat malipay kung ang atong pamilya o Pinoy-anan di kahatag og panahon ni Lord. Amen ba? Amen. Ato nang hinuktukan. Lord, ang akong pamilya dad-a sa simbahan. Lord, ang akong pamilya, ang akong higala, ang mga parente, Lord, ablihi ang ilang salabutan ug dasiga sila sama sa imong pagdasig nako. Kay wa gyud laing makabag-o kawas lamang sa pagpadol sa Ginoo. Amen ba? Like ni Abraham, sa dihang nakabantay siya nga Sodoma Gomora laglago na. Wa say huno nga nagpakiluoy sa Ginoo. Grabe ang iyang balik-balik dito sa pag-ampo gani. Mingon siya nga hangyo na lang last na ni Lord. Pangyo apag yun ko. Ay raon ta kasuko. Pananglitan kung naay pulo ka mga tao gikan sa 50 hangtod ni abot na lag na pulo. Laglagong ba nimo ang Sodoma Gomora? Ingon ang Dios, dili na ko laglagon. Pag abot ito wa man gyud makaabot og napo.
Gilaglag yung sa Dios ang Sodoma Gomora, pero giluwas niya ang taong matarong. Kinsa man ang taong matarong? Una, kanang taong dunay panahon ni Lord. Mao man gyud mga taong matarong. Sa adlong Domingo, mingsimba siya. Munang lingi ay mong tapad, muna'y taong matarong sa matas Ginoo. Kay misimba siya. Atong pagpakan ng Ginoo. No? Muna'y mga tarong nakasabot sa mensahe sa Dios. Amen ba? Siguro maingon ang mga tao nga naa sa social media, Pastor, wa gyud mi kasimba. Kana din yung pagbisita sa ato ang Facebook Live. Nakisabay sila, nakigdungan sila. Wow. Gani tungod sa ilang kadasig, gipanalanginan pagyud sa pagayos Ginoo kay nabatinud-anon sila. Tungod sa ilang kadasig, dunay tay mga kaigsuonan, mihatag og sira. Atong pagpakan ng Ginoo, tanawa sira. Wala pa man nato ibutang pero naa diha perting sinawa. Nya mahal biya na tag 7,000 kapin. Tungod sa panalangin sa Dios. Naatay nindot nga simbahan. Sa una, nagdala kog simbahan 2007 hangtod sa 2008, 2009. Dugayang mutulin ang simbahan. Niabot na lang og anniversary ang atop murag balong-balong pa niya. Mura ra gyud og balay-balay skanding. Kay dili man ako mo ay nagdala ato, assistant pastor ko ato. Pero sa dihang gitunan akong Biblia, pag matinud-anon, di ba, ang simbahan, i-bless sa Ginoo. Amen? Muna nga ato mga kaigsuonan, nga gipanalanginan pag-ayos Ginoo, even layo pang Marso, giingnan nako, pastor, nagtigom-tigom nako, kay usa ka baka para sa anniversary. Ato, ka nang ginawa na. Wag ka ninduta. No, muna nga gipanalanginan ta sa Ginoo, kitang tanan gipanalanginan sa Ginoo kay nihatag panahon tas Ginoo. Ato tas pagpanindog, atong pasalamatan ng Dios nga nagpahinumdum kanato kung unsaon nato pag-amping ang iyang panalangin. Kining kusog maayong panglawas tanan nga niya nato gikana sa Dios. Balay, sakyanan, trabaho, mga mga pananom, hayupan ug uban pa kanang tanan gikan sa Dios. Usa ka butang nga angay natong buhaton para dili na bawion sa Ginoo. Muhatag ra gyud tag panahon para sa Ginoo. Magdahig gyud ta sa Ginoo sa adlong Domingo. Munang ato gyung pangusgan, ato gyung paningkamutan nga ang adlong Domingo dili nato maangkon. Dili nato akuhon. Amen. Ay naimo tapad dili nato na akuhon. Para nas Ginoo. Para mo simba ta, mo nagibgam-an tag balay alampuanan para simbaho na to ang Dios, para daigo na to ang Dios, gihatagan na po tag bag-ong mga musician para mas nindot ang atong pagsayaw sa Ginoo ug walay lain atong pasidungan pasalamatan siya lamang. Isa na to atong mangkamot, atong pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan kung mohimo litok kag mga pagampo para sa imong pamilya. Ingna ang Dios, Lord, nakakita ka sa akong pamilya. Nakadungog ko sa imong mga mensahe nga akong responsibilidad ay ang pagpangayo kanimo nga imong baguhon ang akong pamilya. Amahan Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa tinaw og klaro nimo mga mensahe nga nagpahinumdum kanamo nga unsaon pag-amping ang mga panalangin nga imong gihatag nga mo resulta kini nga doon na kami matigom nga mga bahandi sa imong trono sa dapit din kami imo dadon amahan. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudloan ug imo kaming giyahan kun unsaon pagkinabuhing matarong balaan o pagbuhat og maayo. I-bless kami diha sa pagkamahinatagon ug damor pag yuming mahinatagon ngadtos mga tawo nga nangalagad kanimo, ngadtos mga tawo nga nagserbisyo, nagsakripisyo para ikaw among malagaran, para ikaw among mahimaya. I-bless Lord ang matag pamilya sa ako maigsuon nga niya karon, bisan pa sa ako magigsuon nga nakigduyog ka na mo sa pagsimba kanimo. Pinaaga sa Facebook Live ang pulong mo kinaboy ko, we declare nga ikaw magapanalangin kanila, we declare nga ikaw magatabang kanila. Kung doon na ba'y sila'y pamilya, mga anak, ginikanan nga wala pa makasimba kanimo, salamat kay mong pahumukon og ablihan nimo Dios ang ilang unahuna kasing kasi
blessing aron mo puyo ang imong mga mensahe, madawat nila ang imong mga pulong nga mo'y magdalag kausaban sa ilang kinabuhi. I declare victory, O God. I declare, Ginoo, nga ang imong gahom maoy magapamuhat sa matag tao nga niya karon ug sa kumang igsunan nga nakadungog sa imong mga pulong. Walay tao nga makapausab sa kinabuhi sa tao kay ang imo lamang pulong mo'y makapabag-o niini. Salamat, Lord, sa imo mga mensahe nga mong nadunggan kung usaon namo pagdumala ang kinabuhi uban sa mga panalangin nga imong gipaabot kanamo. Dalaygon ka nga Dios, mga bless ka namo. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Ay na imong tapad ayaw undang sa pag-ampo para sa imong pamilya. Dunggon kas Ginoo. Check. Ato ta sa atong paghatag sa mahigugmaon natong halad, mao ang tithes and offering, ningon dira nga dada ang tibuok nga kinapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayon nga mga panalangin. Malakyas 3:10. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halad. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, hatag aron kagahatagan. Sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tabuanan sa langit. Sa langit. Buhaton ta kini, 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 buhaton ta kini. Uban sa kaliban. Ato tas magpamarog ug atong ipataas ang atong tuong kamot ug atong pagampo sa tithes and offering. Yes, Lord. Labing gamhanan namo nga Dios na ining sayo sa kautuhon. Sa makausa, Lord, salamat, Lord, sa imong mga mensahe nga gipaabot sa matag usa kanamo ka kinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pulong amahan nga mao katoy buhing giya sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord, samtang niya paminiining kalibutana, O Dios. Padayon nimong i-bless, Lord God, ang imong alagad, Ginoo, nga walay lipod-lipod, nga muhatod, musugilon sa imong mga pulong, alang sa imong mga katawhan, nga imong mga pinangga, O Dios. O Lord Jesus, salamat, Ginoo, sa salapianong bahin, nga naa sa among atubangan, Amahan. Ikaw, O Diyos, nakakita, Amahan, sa mga naghatag, Lord God, malipayon nga nagtunol para sa imuhang ministry nga imong gipiyal sa matag usa namo ka kinabuhi, Amahan. Asa man sila nagkuha, Ginoo, sa umaman, Lord God, sa negosyo, matrabaho, Amahan, bisan unsa nga mga gipagkuhaan nila, Lord, para ilang giuli nga kanimo ang imuha ra usab, Ginoo. Paday nimo silang i-bless, Amahan. Paday nimo silang i-sustain, Ginoo. Panalangini kaming tanan, Amahan, kay usa sa sekreto sa panalangin, O Dios, mao ang paghatag sa imuha ra usab, Ginoo, gikan. Salamat, Ginoo, sa paghatag sa kusog sa imong mga katawhan, Amahan, nga niya karon diri. Bisan pa sa wala diri nakaari, Amahan, padayon usab ka, Ginoo, uban kanila, Lord, bless usab ka kanila, Lord God, ug mahanay nila, Lord God, ang ilang mga kinabuhi, Ginoo, nga sa sunod, Ginoo, makahatag sila, Lord, og panahon para diha kanimo, O Dios.
Ug Lord, dalaygon ka amahan nga kaning maong salipaanon nga bahin magamit kini Lord Jesus para sa pagpalapad, pagpadako sa imong ministry Ginoo nga imong gipiyal kanamo amahan. Padayon nimong balusan Ginoo, pinalo-pilo tinantan nga mga pinaawas nga mga panalangin nga ilang masinati amahan nga dili sila mursinati kalisod amahan. Lord, butangin sila kanunay amahan ang tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing nga naa ang pagkakuntinto nga gikan nga na kanimo o Dios. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ato tas pagpanglingkod sa makajot mga igsuon ko sa Ginoo. Ang tutas mga kana schedules karong Domingo, ang mo presider karong Domingo kay si Sis LB. Unya ang mo scripture reading kay si Cindy. Unya ang mo testimony kay si Bradley to. Okay ra. Okay ra na kay paras Ginoo. Nya dili kita angay maulaw sa atong testimony kay ang atong gipasidunggan ni ana ang Ginoo man. Amen. Pinaagi sa mga testimony, adunay mga kaigsaunan nga mabless, mas madasig pa sila diya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. So ang special number kay ang Tamayos family. Inyo ha ang panahon o ang dugang mga announcement akong gihatag ni Pastor Gideon. Okay, hato ta sa announcement. Sa pagkakaron, karong simunahon ako makalogsong mi kanang mupalit mi og flat bar kay ato anang kanang ipahaom daan ang kuan kanang bitong usay tawa door jam para mapahaom na siya daan diha dayong kay ang mo pinising ani karong pamang Ugos kay karong July sa ako nagikaingon atong last Sunday sa mensahe nga karon ra kunong Ugos ihang pinising kay pag humanay pinising ato man nang palimpyuhan tanang bintana kay para ato na po ng pangandaman para jealousy kay para jealousy palit na tag drums kay kung wala pa gyud masirado ning simbahan manggod dili manggod ta ka bilin og gamit dire nya hago kayo sigig adto-adto niya kuyawan ko nga kuano niya ang mga gamit muna nga ako anang i-set up sunod Domingo pag naanatay drums isod man nato na sa ato pong kwantanan mixer muna nga mas maayo gyud nga naatay gamit dire nga mabilin nya di sa pagkakaron di pa man ta kabilin og gamit kay kuan pa man di pa man sirado ang atong simbahan. So kung makakuan mi o lughusong mi karong simunahon na makakuan na mi anang mga moingon lang ko siguro ninyo gaw Joel adong agaw kuan Albert o Brad Sirapin ato ra ina tabangan tao diha unya magtaod po ta aring haligi dire. Mas maayo kare na lang haligi na pa may semento. Kare na lang usang haligi karing na dire. Karong simnahona kung naamoy lugar unsa kaha karong simnahona kanara po mong dili apiki kay kamo ra man gyud poy kita ra man gyud na adire amang tinabangay kay ang gingon sa Biblia magpadayon sa pagtabang no para ra man gyud sa Ginoo tanan mga unsa kahang adlaw naara man pud ko dire arong mahumaning na adire kaning haligi o karing na adire kay naara may simento. Nya naara poy graba, naara poy balas. Bernes. Bernes. Sige. Murag dali raman na kay katong diri kanang duha, dali raman. Nya ako ra hinahinayag porma kay ako ra hinayag porma, dali raman kay na kay naara may porma. Ang buhos lang ana kay magdawat-dawatay raman ta. So Bernes karong Bernes. Unya sa music team karon mag-practice nya ay mularga man next Saturday na lang okay ra so larga man di ay ron ang ato ang uban mga kuan wala gyapon di gyapon kung kulang man god kay schedule lang ta daysa nya
Padala ra mo og kanang kuan. Pero mo balik ra mangyapon ka kay na may trabaho. O ugmar. Dili na mi say padala kay tapon-taponon ra ng karsada diha. O niya karon makaklase po ko karon sa ako ang mga estudyante kinao koy klase. O niya mao siguro ni pahibalo karong Biyernes trabaho ta. O niya ding duha Agos na magtrabaho na gyud sa finishing Ugos sa bulan sa Ugos. Pag masirado na ni nanay pultahan, nanay gilusitanan, makapalit na ta o makabili na tag mga gamit dire. Ana lang. Maura siguro akong pahibalo. Wala naman siguro laing pahibalo. Katong naay mga imbitasyon nga mo makaangkon og transistor radio kung moare ato silang tagaan nya. Padayon lang gyud ta og invite kay the starting about evangelism nag-start na about invitation kanang invitation ba pag-invite no mao nay usa sa mga sinugdanan sa evangelism mangimbitara gyud ta o wala na siguro ipahibalo wala mo ipahibalo dugang pahibalo wala na sige adto ta sa pagpanindog atong ibayaw atong mga kamot atong pasalamatan ang Dios nga naghatag nato kadaugan o magabless ka nato sa atong pisikal nga bahin sa kalag ug sa espirituhanon nga bahin. Salamat Lord sa kadaugang kalampusan ug sa mga pulong nga among nasabtan na dunggan. Salamat o Dios nga imo kaming gitabangan kung unsaon mo pagdumala ang among kaugalingon ug ang among Pinoy-anan ug amatag pamilya o Dios. Salamat sa imong pagpanalangin. Sa tanan nga nisimba karon, I declare blessing. Sa tanan Ginoo nga naaron sa nilang Pinoy-anan, sa nagalay mga lugar, nga nakigduyog ka namo sa pagsimba kanimo. We declare blessing usab ngadto kanila. And thank you Lord sa imuhang pag-uban o pagpanalangin na usab sa usa ka semana nga imong nining umalabot nga semana o God, nining simnahona nga imong gidugang kanamo. Salamat Lord, ikaw mag-uban mga proteksyon gikan karon og sa lain na usab nga Domingo sa sunod na usab nga Domingo magmadaogon kami magmalampuson nga kaming tanan magpabilin nga nay kadasig og ang tag Pinoy-anan matag pamilya nga niya karon. Salamat Lord nga ang tanan nga mga sakop Ginoo sa matag pamilya makasimba gayud kanimo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga imo kaming giatiman sa imong mga pulong kay ang imong pulong magdala kanunay sa imong kinabuhi sa imong mga saad. Ubani kami og proteksyon ni kami sa imong gahom ni ining simana nga imong gidugang kanamo sa pangalan ni Hesus ug pinaagi sa grasya sa among Hesus gugma sa Dios Amahan ug sa pakigiusa sa Balang Espiritu gikan karon Amahan Dios ka makagagahom uban ni kami in Jesus name we pray amen ug amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo lamano sa kalipay diha sa pagtuo daygon ta ang Dios mo daig ta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Pasalamat ta sa Ginoo sa snacks ato ipiyong sa makadiyot atong mata. Amahan namo nga Dios sa makagahom. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamo. Bisan pa Ginoo niini mga snacks nga amo karong saluhan, we declare nga kini mahimong instrumento nga makatag kusog kabadasi kapis kay sa mong lawas. Thank you Lord sa imuhang pag-supply kanamo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Inay mong tapad, imay mong suon, blessed Sunday and God bless. God bless, God bless. Salamat kayo sa atong buhay nga Dios nga nagatiman ka nato. Salamat sa iya mga pulong, mga mensahe nga iyang gipabot nagpahinumdom ka nato aron ang ato ang pagpuyos kalibutan, dili gid ka mahimong tawang pakyas sa mga butang nga iyang gipiyal ka nato. Salamat sa Ginoo ugma live na gyapon ta, padayon tang live ugma sa gabi. Ingong suon Pastor Gideon maingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi pulong mo kinabuhi. Bye bye and God bless. Happy Sunday and blessed Sunday.